PSRP nilangkob nga hisgutanan. Makig-away sa maayong pakig-away makaabot sa dag-anan, magbantay sa pagtuo ug mahigugma sa pagtunga sa Ginoo aron makadawat sa ganti ni Kristo isip purong-purong sa pagkamatarong. Si Mana Uno Uluhan, makig-away sa maayong pakig-away. Matuta karon sa hisgutan sa atong pagpaymulo sa morning revival. Doon natin 5 ka mga punto sa linangkob nga hisgutanan. Ang unang punto maong makig-away sa maayong pakig-away. Ang ikaduhang punto maong makaabot sa dag-anan. Ang ikatulong punto maong magbantay sa pagtuo. Ang ikaapat nga punto maong mahigugma sa pagtungha sa Ginoo. Ug ikalimang punto maong ang purong-purong sa pagkamatarong. Tumbasab kini sa 5 ka mga mensahe ni ini nga morning revival base sa 2 ka mga bersikulo kini mga puntuha sa 2 Timoteo 2 bersikulo 7 ug 8. Magrupo nato ang unang 3 ka punto sa usa ka grupo. Kini ang 3 ka pilo nga kasinatian sa hustong Kristyanon. Base ni siya sa bersikulo 7. Base sa bersikulo 8 ang ikaapat nga punto ug ang ikalimang punto nga nagpakita nato og gikinahanglan og resulta. Ang ikaapat nga punto usa ka basihanan o kinahanglan aron makadawat og ganti ug kana mao ang kinahanglang higugmaon nato ang pagtungha sa Ginoo. Ang ikalimang punto mao ang lugwa o resulta sa paghigugma sa pagtunga sa Ginoo. Ang resulta mao ang ganti. Dunay purong-purong sa pagkamatarong nga giandam alang niadtong nahigugma sa pagtunga sa Ginoo. Matuta karon sa unang mensahe. Ang uluhan sa unang mensahe mao ang makig-away sa maayong pakig-away. Kini ang unang kasinatian sa hustong Kristohanon. Dunay 3 ka higayon nga makita ang makig-away sa maayong pakig-away sa bagong tugon. Makita kini sa 2 ka mga sulat ni Pablo ni Timoteo. Ang una naa sa 1 Timoteo 1:18 nga nag-ingon nga, Timoteo, anak ko, sumala sa mga panagnang gitagna kaniadto may tungod kanimo. Aron pinaagi niya na makaaway ka sa maayong pakig-away. Ang grigong pulong sa makaaway sa maayong pakig-away dinhi nagpasabot sa og maayong pakig-away. Makita ang ikaduha sa 1 Timoteo 6:12 nga nag-ingon, hawaya ang maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo. Kupti ang kinabuhing dayon. Nga niini gitawag ka og nakapanunod sa maayong pagpamatuod at ubangan sa daghang saksi. Ug ang ikatulo makita sa 2 Timoteo 4:7a. Din kini ang gibasihan niining mensahiya nga nag-ingon, naaway ko na ang maayong pakig-away. Tanaw nato ang background sa 1 ug 2 Timoteo aron masabtan kung nganong naghisgot si Pablo sa makig-away sa maayong pag-away ning duha ka basahon. Kinuto kini sa maluwas gikan sa relihiyosong mga pagbansay. Pinagi sa pagbansay sa Espiritu, Kapitulo 16. Ingon kining kapituluha, makita nato sumala sa 1 ug 2 Timoteo kung unsaon pag-alagad sa Ginoo sa awaaw nga kahimtang. Sa gisulat ni Pablo kining duha ka basahon, nagkaundod gyud ang kahimtang sa iglesia nga ila man nganing gisalikway ang pag-alagad ni Pablo. Busa ni sulat si Pablo ni Timoteo aron magdasig ug maglig-on niya. Makaingunta nga gisulat kining basahona aron ipahayag ang naundod nga kahimtang sa iglesia kaya ang atong giatubang karon sama man gyud kaayo sa kahimtang niadtong panahona. Ang gipamulong ni ining basahona nitakdo gyud sa kagubot ug atake karon. Busa alang natong nag-alagad sa Ginoo kining basahona gyud ang atong gikinahanglan. Makatabang kini sa kasamtamang problema nato. Niining duha ka basahon naghisgot si Pablo og manungdanong mga punto ngadto ni Timoteo. Ang duha ka kahuluganon kaayo. Ang unang punto mao ang espirituhanong pakigubat. Bisag naghisgot si Pablo sa espirituhanong pakigubat sa Epeso, wala ta niya ingni dito nga makig-away sa maayong pag-away. Apan ni ining duha ka basahon sa Timoteo, naghisgot si Pablo katulo sa makig-away sa maayong pakig-away. Napakita kining bersikuluha nga sa panahon sa pagkawaaw nakigubat ang atong pagpakigubat ang buhat nato sa Ginoo. Kay ang panahon sa pagkaawa panahon man sa pagsulod sa kaaway nga nagkinahanglan nato nga mo bangon og makig-away. Maminaw ta sa laing bahin sa pulong aron masabtan nganong kinahanglan man natong makig-away sa maayong pakig-away. Gikan kini sa minungdanong mga pulong sa pagpanguna sa bukwan, ang panawon og pihong lakang sa pagbansay sa bag-ong paagi sa Kapitulo 14. Kanunay gyud maabot sa Satanas aron dauto ng iglesia. Iyang ipahulog ang iglesia og maundod. Bisan sa niapa si Pablo sa yuta, nawaaw na ang iglesia.
Nakita ni Pablo sa iyang mga mata ang iglesia, iyang gitukod sa iyang kamot, nga gidaot ni Satanas o gipawaaw kini. Sa gisulat niyang basahon sa Filipos, Kolosas 1 ug 2 Timoteo, tinaw kaayo siya sa kahintang. Ningon mangani siya nga ang taga Asya ni biya nako. Naawaaw kaayo ang iglesia nga gitukod sa iyang mga kamot. Gidasig niya si Timoteo nga makig-away sa maayong pakig-away nga mao ang pagpakig-away sa laing pagtulunan, batok sa mga nisupak nga mga igsuon, ug aron magtuman sa pamatigayon sa Dios sumala sa iyang pag-alagad kalabot sa ebanghelyo sa grasya ug sa kinabuhing dayon aron mahimaya ang Dios nga takos sa tanang pagdaig. Karon tan-aw nato ang talamdan. Dunay duha ka Roman numerals. Ang una mao ang introduction. Dili lang niining mensahe apan sa tanang 5 ka mga mensahe sad. Niingon kini. Ingon sa gipadayag sa 2 Timoteo 4:7, tulo ka pilo ang hustong Kristohanong kinabuhi. Nalambigit kini sa pag-away sa maayong pakig-away, pagdagan og pag-abot sa dag-anan og pagbantay sa pagtuo. Maminaw ta sa pagdasig sa atong igsuon nga kanato nga magukod ining tulo ka kapitulo nga kasinatian gikan kini sa ang Kristohanon kapitulo 31. Ningon ang apostolos dinhi nga nakig-away siya sa maayong pakig-away, nakabot sa daganan ug nagbantay sa pagtuo, busa makadawat gyud siya sa purong-purong sa pagkamatarong na ihatag sa Ginoo aron makasulod sa gingharian sa mga langit. Busa mga kondisyon sab sa pagsulod sa gingharian sa mga langit ang pagpakig-away sa maayong pag-away, makabot sa daganan o magbantay sa pagtuo. Ang makig-away sa maayong pag-away, pagpakig-away man alang sa Ginoo. Ang makaabot sa daganan, pagkumpleto man sa pag-alagad nga gitaha sa Ginoo kanato ug ang pagbantay sa pagtuo, pagbantay man sa pangimatuod sa Ginoo. Kung kita sama sa apostol nga nakaaway sa maayong pag-away alang sa Ginoo, maabot sa daganan aron makumpleto ang pag-alagad nga gihatag sa Ginoo kanato o magbantay sa pagtuo aron mamintinar ang pangimatuod sa Ginoo karon, makadawat taganti gikan sa Ginoo aron makasulod sa gingharian sa mga langit sa umalabot nga panahon. Uluhan sa mensahe ang Roman numeral 2 nga nag-ingon, naaway na nako ang maayong pakig-away. Naglakip sa elemento nining mensahe kining nga subpoints kay pareho man sila basihanan sa 1 Timoteo 1:18. Ang ikaduhang subpoint ang C ug D magrupo sab kay base man sila sa 1 Timoteo 6:12. Ang ikalamang subpoint ang E base sa Mateo 12 ug 2 Corinto 10 na nagpakita kung kinsa ang atong mga kaaway, kinsa man ang atong gipakig-awayan. Nakig-away ta ni Satanas ug sa gingharian sa kangitngit. Ang ikaunom ug ang katapusang punto sa base sa 1 Timoteo 6:12 ang gitagaan o gibugaton dinhi mao ang kamatuoran. Magiaway gyud ta alang sa kamatuoran karon. Karon atong tan-awon ang detalye sa tanang subpoints. Ang natong A. Makig-away sa maayong pakig-away ang mga magtotoo pinaagi sa pagdawat sa sugo sa apostol. Ang 1 Timoteo 1:18 nag-ingon, gitugyan ko kanimo kining sugoa Timoteo anak ko, sumala sa mga panagnang gitagna kaniadto may tungod kanimo. Aron pinaagi niya na makaaway ka sa maayong pag-away. Unsa man ang gisugo ni Pablo ni Timoteo? Ang punto 1 ubos sa letter A, nagpadayag nato kung unsa ning sugoa. Nag-ingon ang uno, ang sugo nga gihatag sa apostol ngadto sa Espirituhanon niyang anak may kalabutan man sa pamatigayon sa Dios sa positibo ug sa lahing mga pagtulon-an sa negatibo. Ningon si Pablo sa 3:4 nga dili manudlog laing butang o mamati ba sa mga sulo sugilanon
ug sa dili matapos nga mga tandaan sa mga ginikanan nga nagmugnag hinuog mga paglalisay imbis sa pamatigayon sa Dios nga naa sa pagtuo. Tungod sa laing pagtulunan na unod na ang iglesia ug ang pagtipas sa pagtuo na hitabo. Gisugo ni Pablo si Timoteo nga mag-away batok nining pagtipas sa pagtuo sa ato pa sa pag-away sa maayong pag-away alang sa pagtuo. Pinaagi lang ni Pablo nga nagtudlog samang butang bisan sa usa ka butang sa pamatigayon sa Dios sa bagong tugon. Ang tumong sa atong pagsangyaw sa pagtudlo mao si Kristo ug ang iglesia. Kini ang pag-away sa maayong pag-away sa 1 Timoteo 6:12. Diin gisultihan niya si Timoteo nga makig-away sa maayong pag-away sa pagtuo. Makaingon sabta nga kini ang rason nganong kinahanglan makig-away ni Timoteo sa maayong pag-away. Tungod kini sa sugo ni apostol. Makita ang ikaduhang rason sa letter B. Ningon kini, gisultihan ni Pablo si Timoteo nga sumala sa mga panagnang gitagna kaniadto mahitungod niya, makaaway siya sa maayong pakig-away. Ang ikaduhang rason mao nga duna may panagna nga gitagna kaniadto mahitungod niya. Tingali ang mga ansyano nga nagpandong ni Timoteo ngadto ni Pablo. Natong panahon na gipamulong tingali ang mga panagna bahin niya. Dunay upat ka mga punto ubos sa letter B. Mga detalye kining mga punto kalabot nining pakig-awaya. Ang unang punto, nagsulti kanato kung unsay gipasabot sa pagpakig-away sa maayong pakig-away. Ingon siya, ang pagpakig-away sa maayong pakig-away, pagpakig-away man batok sa lahing mga pagtulunan sa mga magsusupak o magpagtuman sa pamatigayon sa Dios. Ang ikaduhang punto maong basihanan sa pagpakig-away ning awaya. Ingon siya, sumala kining awaya sa pagpangalagad sa apostol, kalabot sa ebanghelyo sa grasya ug sa walay katapusang kinabuhi aron mahimaya ang dalaygong Dios. Busa, matinawan gyud ta nga dili base sa atong kagalingon kining awaya ni sa mahimo banato apan sumala sa pag-alagad sa apostol kalabot sa ebanghelyo sa grasya ug kinabuhing dayon. Nagpadayag-dayon ang tres nato sa duha ka pilo nga pakigubat nga buhat ni Timoteo. Dunay negatibong bahin ug positibong bahin. Ningon ang tres, sa sakabahin magig-away si Timoteo batok sa laing mga pagtulunan. Sa laing bahin, tumano niya ang pamatigayon sa Dios sumala sa pagpangalagad sa apostol. Dayon ang katapusang punto nagpadayag nato sa paagi nga makaaway sa maayong pag-away sa praktikal nga paagi ug kana mao ang pagtudlo ug pagsangyaw sa pamatigayon sa Ginoo kalabot ni Kristo ug sa iglesia. Karon matuta sa letter C base ning puntuha sa 1 Timoteo 6 bersikulo 12. Nagpadayag kining bersikulo kanato kung nganong nakig-away man ta. Nakig-away ta alang sa pagtuo. Base kini sa unang katunga sa bersikulo sa 1 Timoteo 6:12 nga nag-ingon makig-away sa maayong pag-away diha sa pagtuo. Atong tan-awon ang 4 kay mga punto sa ubos aron makita ang mga detalye. Kalabot sa maayong pag-away sa pagtuo. Ang 1 ngadto sa 3 nagpakita sa kahulugan sa pag-away alang sa pagtuo. Unya nagtapos ang 4 uban sa sugo. Basahon nato ang 1 ngadto sa 3. Sugod sa 4. Ang pagpanudlo o pagsangyaw sa pamatigayon sa Dios bahin ni Kristo o sa iglesia pagpakig-away man sa maayong pakig-away. Matuta sa letter C nga naglangkob sa ikaduhang katunga sa bersikulo sa 1 Timoteo 6:12. Ingon siya sa punto C, ang pagpakig-away alang sa pagtuo nagpasabot sa pag-away alang sa pamatigayon sa Dios sa bagong tugon. 2, labi na gyud nga pagpakig-away kini alang ni Kristo nga pagkalawas sa Dios ug sa iglesia nga lawas ni Kristo. 3, ang pakig-away sa maayong pakig-away nga iya sa pagtuo, pagpakig-away man alang sa mga sulod sa kompletong ebanghelyo sumala sa pamatigayon sa Dios sa bagong tugon. 4, tungod sa lahing mga pagtulunan, nadaot na ang iglesia og nasimang sa pagtuo. Gisugo ni Pablo si Timoteo nga makig-away batok ning
pagsimang sa pagtuo nga mao ang pagpakiaway sa maayong pag-away nga iya sa pagtuo. Punto D. Ningon pagit si Pablo sa 1 Timoteo 6:12b. Kupti ang kinabuhing walay katapusan, nganha niini gitawag ka. Ubos sa D, dunay napulo ka punto. Kini mga punto nag-focus sa paggunit sa kinabuhing walay katapusan. Nagsulti nato ang 1 ug 2 kung unsa kining walay katapusang kinabuhi. Ingon ang 1 ug 2, ang walay katapusang kinabuhi mao gyud ang nahikay og nahingpit nga tulusang Dios. Ingon nga kinabuhi nato. 2, ang walay katapusang kinabuhi sa 1 Timoteo 6:12b, ang Dios ng kinabuhi, ang dili linalang nga kinabuhi sa Dios nga walay katapusan. Daghan ang pamilyar sa Juan 3:6 ug ang uban memoryado man gani kini apan ang ilang pagsabot sa kinabuhing walay katapusan kay pagkabuhi lang sa dayon. Wala magpasabot ang kinabuhing walay katapusan nga mabuhi sa dayon. Naglakip kini labi pa ni ana. Maayong maminaw ta sa pagsangyaw sa igsoon kalabot sa kinabuhing walay katapusan gikan sa basahon mga pulong sa Grasya kapitulo 4. Sagad makadungog ta sa Kristiyandad nga naggamit sa pulong dayong kinabuhi apan daghang tao ang wala makasabot nining terminuha. Unusay pa nila kini pagsabot. Unsa may ipasabot sa kinabuhing dayon? Unsa may kalugan sa kinabuhing dayon? Sumala sa original nga pulong sa Biblia, ang pulong kinabuhing dayon kinahanglang hubaron o kinabuhing walay katapusan. O kining kinabuhi amo ang kinabuhi sa Dios. Kay walay katapusan man ang Dios, ang iyang kinabuhi ang walay katapusang kinabuhi. Daghang naguna-una nga ang walay katapusang kinabuhi mao ang walay katapusang panalangin. Sapagkat tinuod dili walay katapusang panalangin ang walay katapusang kinabuhi. Wala magpasabot ang pagbaton og kinabuhing walay katapusan sa pagpahimulo sa walay katapusang panalangin. Napasabot hinuon kini sa pagkabaton sa kinabuhi nga walay katapusan sa kinaiya. Oo, ang pagbaton sa kinabuhi pagpahimulos pod sa panalangin. Busang pagbaton sa kinabuhing dayon pagpahimulos sab sa walay katapusang panalangin. Apan mapahimuslan lang ang walay katapusang panalangin sa malabot nga panahon. Samtang walay katapusang kinabuhi butang nga madawat sa hingpit karon. Kung makadawat ka og walay katapusang kinabuhi karon, makapahimulos ka sa walay katapusang panalangin sa malabot. Ang walay katapusang kinabuhi mao ang kinabuhi sa Dios. Ang kinabuhing naa nato dili ang kinabuhi sa Dios, apan kinabuhi ra sa tao. Ang kulang sa tao mao ang kinabuhi sa Dios. Makabuhat ang kinabuhi sa Dios sa kun unsay dili mabuhat sa kinabuhi sa tao. Hugaw ang kinabuhi sa tao, dili matarong, huyang ug lumalabay, apan balaan matarong kusgan ug walay katapusan ang kinabuhi sa Dios. Naa ang Dios sa nilabang eternidad ngadto sa eternidad. Busa gikan sa eternidad ngadto sa eternidad sab ang iyang kinabuhi. Gawas sa panahon ang kinabuhi sa Dios, dili kini limitado, walay katapusan ug dayon. Ang kinaiya sa kinabuhi sa Dios mao gyud ang kulang sa kinabuhi sa tao. Busa makaluwas ug makatambal sa tao ang kinabuhi sa Dios. Sa madawat sa tao ang kinabuhi sa Dios, dili lang kay dunay pagkausab sa iyang kinabuhi niining panahon aron makakinabuhi sa nga balaan. Matarong og kusgang kinabuhi apan makapahimulob sab siya sa walay katapusang panalangin sa malabot kay wala may katapusan ang kinabuhi sa Dios. Karon mo padayon ta sa punto 3. Kining punto labi pang nagsaysay sa kulugan sa pulong walay katapusan. Ngunang 3, labaw nga nagpasabot sa kinaiya kaysa elemento sa panahon sa Dios tong kinabuhi ang walay katapusan. Ningon na ang unang Juan 5:11 ug kini ang pangimatuod nga gatagan ta sa Dios sa kinabuhing dayon ug naa kining kinabuhi sa iyang anak. Gikan sa punto 4 ngadto sa 8, mga punto kini sa pagkupot sa kinabuhing walay katapusan. Ningon ang punto 4, sa pag-away sa maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo diha sa Kristohanong kinabuhi, kuptan gyud nato kining Dios nung kinabuhi ug dili mosalig sa atong tawhanong kinabuhi. Sa pagkaunlod og sa kaawao sa iglesia, kinahanglan kining kinabuhi. Karon maadto ta sa punto E. Nagisgud kining punto sa atong mga kaaway ang atong kabatok. Nag-away ta sa maayong pag-away, batok ni Satanas ug sa gingharian sa kangitngit.
Ubos sa dunay duha ka punto. Base sa Mateo 12 ang unang punto, ug ang ikaduhang punto base sa 2 Corinto 10 niingon. Okay. Dili lang nato bug-os nga ampingan ang atong kaugalingon, kundi hagiton sab nato ang yawa. Nya, dos, mga kasundaluhan gyud unta ta sa Dios nga makig-away sa maayong pag-away, mupukan sa mga kuta sa yawa ug mobihag sa mga hunahuna sa tawo ngadto sa pagsugot ni Kristo. Aron ang atong pagpakig-away dili batok sa unod ug dugo, apan batok sa pamunuan, batok sa pagbulutan, batok sa magbubuot ning kangit-ngit, batok sa espirituhanong gahom sa lautan sa kalangitan. Alambigit sa espirituhanong pagpakig-away. Karon mato sa katapusang punto. Gitagag gibuhaton sa F ang butang kamatuoran. Ningon ta sa nangagi nga nakig-away ta alang sa pagtuo. Panagpagtuo dinhi makita nato samara sa kamatuoran. Busa makaingon sabtangan nakig-away ta sa alang sa kamatuoran. Yung Judas 3 nga makigbisog alang sa pagtuo nga nagpasabot sa og makigbisog alang sa kamatuoran. Ingon ng F, nakig-away ta sa maayong pag-away alang sa kamatuoran. Nagpadayag nato ang unang Juan 4:6 nga dunay espiritu sa kamatuoran ug espiritu sa limbong. Bakakon ang daotan og limbungan. Siya ang espiritu sa limbong ug sa lain si Kristo ang espiritu sa kamatuoran o realidad o giyahan taniya nga mga magtutuo ngadto sa tanang realidad. Ubos sa F dunay 8 ka mga punto. Nagsulti nato ang unang punto kung unsa ang kamatuoran. Ang kamatuoran mao ang tulusang Dios ug ang iyang pulong. Ingon ang Juan 17:17. Bala na sila diha sa kamatuoran, imong pulong kamatuoran man. Dayon ang mosunod nga mga punto gikan sa punto 2 ngadto sa city, nagpadayag nato kung unsa man ang atong kinaiya ngadto sa kamatuoran. 2. Bug-os ang Dios ng kamatuoran ug bug-os gyud ta alang sa kamatuoran. Ug kuptan nato ang pagkabug-os sa kamatuoran. Sa Juan 18:37 sa nangutana si Pilato niya kung hari ba siya, ang iyang tubag mao, ningon ka nga hari ko, gipanganak ko alang niini ug nianhi ko sa kalibutan alang niini aron mangimatod ko sa kamatuoran. Maminaw sa akong tingog ang tanang iya sa kamatuoran. Makat-on gyud ta sa Ginoo nga mahimong bug-os sa kamatuoran. Si Apostol Juan sa 3:1-3 ningon, kay gikalipay gyud na kong dako ang pag-anhis og pangimatuod sa mga igsuon sa imong paghupot gyud sa kamatuoran. Maingon nga nagawi ka diha sa kamatuoran. Nagpadayon siya sa bersikulo 4. Wala ko'y kalipay nga mulabaw pa ni mga butanga nga makadungog ko nga nagawi ang akong mga anak diha sa kamatuoran. Dayon ang 3 nag-ingon, pasidunggan gyud nato ang kamatuoran sa Dios, sundon ang paagi sa kamatuoran ug dili gyud ipauyon-uyon ang kamatuoran. Nagpadayon nato ang 2 Pedro or nagpadayag nato ang 2 Pedro 2:2 nga daghang mosunod sa ilang pagkamapatuyangon nga tungod nila mapasipad-an ang dalan sa kamatuoran. Bansayon unta ta sa Ginoo nga mahimong bug-os sa kamatuoran. Kinahanglan gyud natong tanan nga mag-away aron mabug-os diha sa kamatuoran. Dayon gingnan ta sa 4. Magpaumol gyud ta sa kamatuoran nga naa sa atong pagkatao. Dili lang gyud magpabilin ang kamatuoran nga sa mga basahon gawas nato. Musurop gyud unta ang kamatuoran nga nato ug maumol sa atong pagkatao. Ningon ang 2:1-2. Tungod sa kamatuoran nagpabilin ka nato ug mag-uban nato hangtod sa dayon. Magpabilin gyud ang kamatuoran nga nato ug mag-uban nato hangtod sa dayon. Dayon sa 5 makita nato ang tulo ka mga termino nga gigamit alang sa kamatuoran, ang kasamtangang kamatuoran, ang habog nga kamatuoran ug ang subjektibo nga kamatuoran.
alang sa kahingpitan sa Dios ng pamatigayon bug-os gid unta ta alang sa kasamtangang kamatuoran ug sa habog nga kamatuoran ug sa subjektibo nga kamatuoran. Aminaw ta sa bahin sa pulong kalabot sa panginahanglan sa pagbarog sa kamatuoran gikan kini sa 1992 to 1993 pakig-ambitay sa iglesia sa Anaheim Kapitulo 6. Kinhabugan nga kamatuoran ang kamatuoran sa pahili ang nahingpit nga kamatuoran sa nalabayng 19 ka siglo. Nagbarog ta sa mga baga sa mga bantugang magtutudlo sa Biblia nga nag-una na nato sa nalabayng 3 ka dekada. Daghang organisadong Kristiyanidad ang nanaway og niatake sa pahili sa Ginoo apan padayong nagpagawas sa kamatuoran kining pag-alagara sa Biblia. Bugtong talagsaon ang kamatuoran nga gihatag sa Ginoo kanato sa pahili. Jutay lang sa organisadong Kristiyanidad ang nakadawat ni anang kamatuoran. Daghang grupo sa Kristiyanidad ang luag sa paggamit sa kamatuoran ug sagad nagkompromiso sa kamatuoran. Apan pinaagi sa kaluoy sa Ginoo naningkamot ta sa pahili nga mobarog sa kamatuoran. Sa pag-abot sa pahili sa Ginoo sa Taiwan sa 1949, nangabudlay ta sumala sa panan-awon sa pahili sa Ginoo. Tungod sa pagbarog nato sa kamatuoran ni supak ang uban kanato apan nagdala sa panalangin sa Ginoo ang pagbarog nato sa kamatuoran o gitahod niya. Tungod niini gigamit ta sa Ginoo sa pag-establisyar sa daghang kaiglesiyahan dili lang sa layong silangan apan sa Estados Unidos sab. Ug dagamit sabta niya sa pagdala sa iyang pahuli sa Russia. Daghang Kristohanon ug reliyon ang wala makakita sa kahayag sa pulong kay gigunitan man sila sa kinaraan nga pagtudlo. Ipadaplin gid nila ang kinaraan nga pagtudlo ug makita ang Dios tong pinadayag sa putling pulong sa Dios. Ingog mga tao, lisod kaayo alang nato nga mobatok sa tradisyon. Apan sa pahili sa Ginoo wala nato uyon-uyoni ang kamatuoran sa pulong. Magpabilin gyud tang bug-os sa kamatuoran pinagi sa Ginoo kanato sa Biblia. Dayon human makita sa kamatuoran nga dawat nato mao ang habog nga kamatuoran. Busa ginan ta sa punto 6 nga kinahanglang makatunta manudlo o musangyaw sa mga butang habog pas sa kun asa ta. Sa niani si Igsoong Lee sa Quezon City sa 1984, gidasig niya ang mga balaan nga makat-on sa pagpamulong sa habog nga ebanghelyo. Kadtong mga mensahe gi-publish karon sa mga basahon kamatuoran, kinabuhi, iglesia ug ang ebanghelyo. Ang upat ka dagkong haligi sa pahili sa Ginoo. Ang nasa buhos mao ang nasulat ni anang basahon na gikan sa Kapitulo 10. Sukad karon dili gid nato isangya ang walay sulod ug taphaw nga ebanghelyo. Isangyaw gid nato ang habog ug misteryosong ebanghelyo. Dili tingali sayon sa tao ang pagsabot niya na apan sa sulod mudayeg sila og morespeto niini. Kung mudayeg og morespeto niini, sayon na lang alang nila ang pagbukas sa ilang kasing-kasing. Ang problema sa atong pagsangyaw sa ebanghelyo dili ang pagkadili nila makasabot sa atong pagsangyaw apan sa pagdili nato pagsangyaw. Ang problema dili ang tawo nga dili makasabot sa atong pagsangyaw apan tungod kay taphaw nga ebanghelyo raman atong gisangyaw. Kung musangyaw ta sa habog nga ebanghelyo, dili na ta magproblema kung makasabot ba ang mga tao. Sa aktualidad, ang problema dili kay ang tao dili makasabot apan tungod kay wala man masayod unsaon pagsangyaw. Alang sa pagsangyaw sa habog nga ebanghelyo dunay tay kusganong luwan nga mugukod gyud sa kahibalo sa kamatuoran. Natay kasing-kasing kitang tanan nga mosangyaw sa ebanghelyo. Apan kung wala ta masayod sa kamatuoran, mawadandayon tag ikasangyaw sa mubukas na ta sa atong baba sa mga tao. Human sa duha o tulo ka mga tudling, wala na dayon tay kasulti. Sa kapulihay, wala na gid tay masulti. Dili na dayon ganahan mamina ang tao nato. Busa kinahanglan magkat-on gid ta sa kamatuoran. Kamatuoran ang pulong sa ebanghelyo. Aron makapamulong ta sa pulong sa kamatuoran, kat-unan gid una nato ang kamatuoran. Kung gikan karon, seryoso gid tang buot nga makat-on sa kamatuoran. Makat-on sa tanang pagsangyaw sa ebanghelyo sa 2 ka bulan.
ang pagsangyaw sa Ebanghelyo sa pagkatinuod, pagpamulong man sa kamatuoran. Kaya ang tinuod nga pagsangyaw sa Ebanghelyo, pagpamulong man sa kamatuoran. Ang pagpamulong sa kamatuoran, pagpamulong man sa Ebanghelyo, busa kinahanglan makat-on jud ang tanan sa kamatuoran sa husto nga paagi. Dayon ang punto city nagsulti nato nga dili lang ta mahimong bug-o sa kamatuoran, apan sa paagi sab sa Dios nung kamatuoran. Dayon ang punto 8 nagtapos pinaagi sa pagpakita nato kung unsa ang kaakuhan sa kaiglesiyahan karon. Di ilang sa pipila ka mga tao kining kaakuhana pan sa iglesia sa kinatibuk-an. Ningon ang 8. Mangako gyud ang kaiglesiyahan sa pagpatinaw sa mga pagtulun-an nato aron makig-away alang sa kamatuoran, magtagad sa pahili sa Ginoo ug magtagad sa panghimatuod nato. Pinaagi sa pagkamatinumanon sa kamatuoran, masama gyud unta ta ni Pablo sa katapusan nga makadeklara, naaway ko na ang maayong pakig-away, naabot ko na ang dag-anan, nabantayan ko na ang pagtuo. Amen.